Pastor, maayong udto. Follow up lang ko about anak nga pangutana sa adlaw ipagpahulay. Ang mga doktor, nurse, army ug mga pulis nga nagtrabaho sa adlaw ipagpahulay, exempted ba na sila? Salamat, Pastor. From Jinsan, OFW, South Korea. Okay, dagan salamat, Igsoon. So, ang iyang pangutana may tungkol sa doktor, nurse, army o pulis nga nagtrabaho sa adlaw ipagpahulay, exempted ba kuno na sila? Igsoon nga ni. Ang ato nakita dinhi sa balaang kasulatan nga prinsipyo igsoon sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto 11, hinumduman mo ang adlaw pagpahulay sa pagbalaan ini, unom ka adlaw magabuhat ka ug buhaton nimo ang tanan nimong buluhaton, apan sa adlaw ikapito mapahulay ka. Okay, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan. So imong makita igsoon, tanan nga mga normal nga pagtrabaho igsoon ato na sa gitawag nato og likayan. Okay? Pero adunay mga exemption nga gihatag dinhi sa balaang kasulatan nga kining buhat nga kaluoy nga gitawag sa ubang langyo nga pinulungan og akta sa Salutis. Na imo makita mismo sa panahon kang Jesus Christ dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 10, 11 ug 12 nga adunay nagsakit diha unya giduol ni Jesus Christ unya iyang giayo unya gisaway siya sa mga parasiyo nga uyon ba sa kasuguan ng paghimo pag-ayo og balatian sa panahon sa adlaw pagpahulay. Ang tubag ni Jesus Christ nagingon siya, kinsa ba kaninyo nga adunay usa ka karnero mahulog sa gahong ug dili ninyo kwaon? Mas dako ba di ay bili ang tao kaysa mananap busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlaw pagpahulay. Meaning to say, based sa statement nga gisulti ni Jesus Christ, dili sala ang pagbuha sa karnero nga nahulog sa gahong. How come nga nasala ang mga tao nga nag-alagad sa pagpasiguli sa nawala nga maayong panglaw sa usa ka tawo? Uyon sa kasuguhan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlaw pagpahulay. Busa based sa ato nga context niini, doktor, nurse, giuyunan kana sa balaang kasulatan nga pwede sila makahimo sa buhat kaluoy aron sa pagtabang sa uban. Pero kaning doon na natin 5 minutos nga nabilin, pero kining gitawag nato og imong giingon ni nga pulis, sundalo, igsuon pwede man nga ang usa ka sundalo ug usa ka pulis mosanghid sa iyang ECO. Daghan na tag mga kaigsuonan nga naa sa kapulisan igsuon, naa sa kasundaluhan nga diin libre ang ilang Sabado. Unya nakasimba sila sa panahon sa adlaw pagpahulay tungod kay nitugutan sila sa ilang mga CEO nga maka-exercise sila sa ilang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Kay nganuman gipahimug-atan karon sa gobyerno ang moral recovery sa mga kapulisan, sundalo, gipahimug-atan kana igsuon. Ang gobyerno karon labi na sa administration ni Duterte, humok ang iyang kasing-kasing ngadto sa mga sundalo, mga pulis nga diin matagaan sila ni ana nga mga puntuha kay ila man nga kadasigon sa ilang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Mamagani nga kung napa may sundalo o pulis, apilis pagampo hangyo ang Ginoo nga diin matagaan ka grant nga ang imong rest day matunong sa Sabado kay musugot ang madili bisag unsa imong reliyon naa magyo kay katungod sa gitawag nato rest day nga ihatag sa imo unya depende naman sa negotiation dayon. Daghang mga kapulisan karon igsuon nga ang ilang rest day nga naa sa Sabat. Mao bitaw ang atong gihangyo sa atong kakasundaluhan o kapulisan nga at hangyo lang sa CEO. Dako daghan nakita nga mga igsuon na sulod sa iglesia igsuon nga gapaningkamot sila bisag Sabado nakakita na ko sila gasimba sila panahon sa Sabado. Okay? Ang uban sa kanila igsuon naapay mga dagko nga mga rangko o ang uban wala pagay mapay pagsugod pero libre sila sa ilang nga adlaw ipagpahulay. So depende na sa pagampo kay ang kini nga punto igsoon ang gitugutan dinhi nga atong nakita katong pagluwas sa gitawag nato og kinabuhi di sa balaan nga kasulatan. Okay?